Ang Nino, niya nasab siya. Niya nasab kong ikantahan. Nasya silam sa kahing sambag. Malakaw siya. Huwag ako! Pakita ko sa imong naong! Christina, tutuki ako. Dili lagi ko si Christina. Ako si Catherine, alias Tinay. Ikaw si Christina. Ang akong mahal ka Christina. Ay! Ungo ang gwapa! Uy, hala! Alma! Asay mong show? Mamatay ka, Christina. Hugdan ko ikaw sa imong dugo sa ikaduhang higayon. Kagang! Catherine, likay ko. Tungod kay usa ako kaungo. We, joker ka, Luis. Asa ko tuo? Kinahanglan mo tuo ka kanako. Ungo lagi ko. Tanawang akong bangkil. Oh, Halando! Ka-nice! Kasinaw si mong bangkil. Porcelana na. Yan ka palitana. tuwi daw ko. Ungo lagi ko. Ungo ka man. Ayaw pagbuot. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Anino sa kangitngit, bangkil sa kamatayon, mga ilhanan sa nagpahiping kadautan. Katuhuan dili, sugilalon nga gisuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, Rani Balboy Budumo. Mga tunog ug gasikas, Ricky Bangis Garing. Dalit ka na to sa RMN Production Center. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Kahayag sa adlaw? Makapatay ni vampira? Tinay! Nabangi ko! May nagsabi sa kungan? Tinay! Dapat! Doon na kinapakitabang na ako. Ako tanawag bitana. Kikinsabay! Tinay! Nabangi ko! Belia? Ikaw na! Nabangi ko na ko! Nabangi ko! Ay, ano nakaduko man ka? Din magkagikan, Belia! Nabangi ko! Sakit na ngayon akong kalawasan, Tinay! O sa malagi na hitabo ni mo? Doon sa mga Tony, ha? Oh, tinuod ba nga si Tony ang midani mo? Din man sa katibok adlaw. Ay, napagdaghag pang tana! Nabangi ko! Sakit na ngayon akong kalawasan! Pero, huwag mo ko tambal, Ray, para sa sakit sa lawas o sa samad. Dad ako sa ospital, Tinay! Sige, sige. Dadunti ka. Wata ko diha. Elmo, Agaw, wala ba mga ni sila si Claudia o Grofo karon? wag yun, agaw. Ang anong nasol man ka, bahin sa kalihukan sa duha, agaw. Hingpit ang naulipon ni Claudia si Bella. Ug bisan unsa nga iyang isugot niini, buhaton kini ni Bella. Parehas na din ako si Bilya. Dili siya parehas nimo, Elmo. Naana sa ikaduhang proseso si Bella. Nakainom na siya og dugo ni Claudia. Kontrolado na siya ni Claudia. Usa na lang ka proseso ang kuwang ug mahingpit na si Bella nga mahimong ulipon ni Claudia hangtod sa hangtod. Ug kana ang kinahanglang mapugang. Unsa man ang katapusang proseso, agaw. Patyo niya ang lawas ni Bella. Ug buhion pagbalik pinaagi sa iyang dugo. Ug kung mahitabo kini mo, dili na maluwas si Bella gikan sa kamatayon. Kung mao ka na, musamot nga mamiligo si Tinay, hindi higayon na. Mipauli lang ako aron pabantayon ka. Basin kun ikaw ang usa sa ilang pasakitan. Aron masakitan ako.
Ayaw ka bala ka agaon. Naibaw na ko kung nasa ko mundagan kung magkalisod na ko. Sa hardin, sa luyo. Buhata ka na karon dayon, Elmo. O agaon. Dali. Ihatod ko ikaw sa hardin. Kagilibutan og buwak nga verbena. Dili mo daol kanimo si Claudia og si Rufo sa maong hardin. O agaon. Ay, wata ko na silong habilya. Tabangan ti ka, kadali lang. Nag-ilis ako. Mag-jacket ako. Ay, salamat. Huwag ko magtuwa nga buutan ka sa di ay. Wa magi ko magikontra nimo. Sige dali. Gunit na ako. Ayaw na. Oh, nga nagbalayo man ka na ako. Bubuhaw na ka ng imong kwintas. Ha? Dili ko makagunit ni mo kung naa ka ng kwintas sa imong liog tinay. Unsa may problema ini? Kung ano sa kong liog ang kwentas. Nganong hilo man ni para nimo ha? Belya? Tanom ra man ni ang sud ini. Buwa na! Oh, Maluoy ka, buwa na. Kaya dili ko na mamatabangan kung naa ka ng maong kwintas. Hubua ka ng kwintas. Belya? Ikaw maghapon may hungong na ako? Buwa ng kwintas. Hubua ng kwintas! Ano din ang bilay tingog ang masabaw sa imong tingog, Belya? Kuyawan ako ni mo talit, nay. Makausap-usap naman kasi mo tingog. Hubua ng kwintas! Ay! Huknet! Ay! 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 Tiyo! Maawa! Panoy! Kakutnita ka! Hubua ang inyong kwintas! Ay! Ay! Sunod sa balay ka, dali. Ako na mo atubang kanila. Sunod na, kadali! Buhi iko! Kinahanglang maluwas kag gikan kanila. Dali, dali, Belia! Tinay! Usaman tong sininggi tayo, ay. Nga nung nalaba man sa kaspultahan. Lula, ayaw na sawa. Ay, sasapa. Ang saman ng imong gili-li sa gawas. Basta, Ay, nakisapa. Ay, sa langas. Ha? Ay, Nalapikitan, oh. Wa na sila sa kawas. sa may ilang taon ni mo diha. Ay, kadali. Ba't nila ni mong bata ka o yabi ba na kung natuog na kawa pa man di ay? La, diha si Bilya sa gawas kanina. O siya? Si Belia, may anhis ata? Oh, Lola. Dali, sulod. Oy, agaong Luis. Anong may kauban ka? Ay, si Bilya ka na. Ako siyang prison sa ilawom sa balay, Elmo. Ug pag-andam og kadina, nga kagairan niya. Oo, agaw. Dali, Belia. Dili! Ayaw pagsupak ka na ko. Wa kay kusog nga ikabatok ka na ko. Ug alang sa imong kaayuhan kining akong pagabuhaton. Dali! Ang kadina. Kuhaon ako ang kadina. Uy, kutasa, uy. Kuyawa, uy. Hoy, tinay, sultihe ko sa tadang nahitabo ha. Ang tanan yon. Ayaw na lang tingali, Lola, uy. Basin mahadlok ka sa ko isulti nila. Tawa man gani ka, mahadlok ako na noon. O sige na, bebes. Sultay na ako noon sa nahitabo. Kuan la, ka na maon inahitabo. Samtang nagbasa-basa ko sa libro nga itumla, kalit na ko nabati ang tingog di Belia nga bisangpit sa kungan. Unya, paglilin ako sa bintana, nagpakiluoy siya la. Nagkilak-kilak. Oh, luoy kay siya tanawon. Magpadasya na ako sa ospital. Mauto nga akong gikanaog. Unya, ako na ta siyang agakong paingon sa lungsod. Kasi pumiatras man siya, kaya ipahubo ang akong kwintas. Danoon ka? Ano juga ni Lola, no? Hilo magyud para niya kini akong kwintas. O, unya pagyud la. Unya pagyud. Doon na pa ko'y
Doon ko lang tingog na bati. Nga musugo sa nako, pagpahubo inyong akong kwintas. Unsa? Nasuko naman din sa kadugayan. Lain na lagi tingog la. Unya, nakakulat pag yun. Kay, kalit lang nga doon ako kain kwaknit nga misakdap na ako. Kwaknet! Uy, Oh, wa naman ko makakita o kwaknet ni ining atong dapat. ay, tinuod lagi la. Tinuod yun akong isulti ni mo. Kwaknit ang midasmag na ako. Unya, giyon sa man imong kwaknet. Oh, kwan, akong gidapdas. Pero si Luis yun ang nakapalaya sa kwaknit. Luis? May balik si Luis? Ola, may balik siya. O iyang gida si Belia. Uy, Tingog mo nun, Nanding. Inay! Niasap sila. Bye! Sinandig ang tigali na nagwara-wara sa flashlight. Ay, may nagsunod niya. Ayaw! Diha ka, Belia. Ayaw! Ihuli ko sa akong agaon! Dautan si Claudia, Belia. Kinahanglang maputol ang inyong koneksyon. Agaw! Niyan ang kadina imong gingon. Ayaw! Pagdali, Elmo. Atong igaid sa kadena si Belia. Buhi ko! Diha ka! Kalma lang, Claudia. Kalma. Dili na kini madala og kalma, Rufo. Nakuha ni Luis ang akong ulipon. Nagisugo ko sa pagpatay ni Cristina. Usa lang ang mong ipasabot yan. Dili ang imong ulipon ang makapatay kang Cristina. Gusto kong mahanaw na kanang Cristina sa among kinabuhi ni Luis. Ayaw pagdali, Claudia. Kinala magdali ko, Rufo. Kay matagtak na nga mulapay. Nag-anam-anam kalingon ang ilang gugma sa usag-usa. Kung mahitabo man nga dili gyud nato makuha sa kinabuhi ni Luis si Cristina, maglipay na lang kita sa atong pagpakabuhi nining dapita. Ang kasakit o kagulanan ni Cristina ug Luis ang akong kalipay, Rufo! Unsa? Dinis bila sa inyo? Din sa inyong ako anak, tinay. Unang, yakong gisangpit. Nagpikitabang siya na ako. Dinig di siya mulaw sinis inyo, bay. Huwag siya makasuot sa ila kay tungod sa tumbuha nga berbina. Sa? Unsay buwak sa berbena? O siya man ang inyong ipanulti, Nanding. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ongo kaman, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.